Nakadawat og ayuda gikan sa Department of Trade and Industry ang 123 kagagmayng negosyante sa Ayungon na nasalanta sa mga niaging kalamidad. Nanghatag ang DTI og mga voucher na nagbalor og 7,500 pesos sa matag usang benepisyaryo. Magamit nila kini alang sa pagpamalit og mga butang sa accredited supermarket sa DTI na pwede sab nilang ibaligya sa ilang mga tindahan. Parte ni sa programang pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa sa DTI. Tumong niini na matabangan ang mga gagmayng negosyante na mabalik ang ilang negosyo na naundang tungod sa kalamidad. Dili man pwedeng manghatag og kwarta si DTI kay dili man mi DSWD. Ihatag ni DTI ang gitawag namong livelihood kits. But at least ba nga nakatabang bitaw na siya nga nakabarog mo, nakapadayon mo. Ang benepisyaryo sa Ayungon na ilhang biktima sa bagyong Odette sama ni Frosie Torres. Pag may kamupunda yun, dako kay kaintabang sir. Sari-sari. Mga bugas, dayon tahop, dayon tinapa. Daghang kayong salamat sa maong nga tabang. Gawa sa pag-apod-apod og ayuda, gibuksan sab sa DTI ang usa ka negosyo center sa maong lungsod. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lomotan sa Philippine Information Agency alang sa maayong balita sa Central Visayas.